Ania karon ang contingent number 3. Natin si Jesus! Ang nga siyang dakpon! Maayong gabi magtutudlo. Ang kalinaw, magauban kanimo. Judas, budhian mo ba di ang anak sa tao agi sa kahalok? Pagkatamis unta sa ilok. Kung tinuod mga pakigdait ang imong gidala. Apat kasakit pumalandungon nga ako ang imong magtutudlo. Imong gipatikan sa halok sa kamatayon. Diyos magtutulong, ani kami karon. Binuksan ang kasing-kasing sa ibon. Magandang ako kanan! Ining ikulong, mo kami itang patay na! Magdudala! Magkapanang ug ang sinabuhi ang masalig ka na bisan siya mamatay mabuhi siya muadto na ako sa langit kuyog sa akong amahan ang kalinaw magauban kaninyo. Hallelujah, hallelujah, sa iyong pagkabagaw, hallelujah, mayaw ka, Yesu Cristo, nabuhin ka, at umanag ka sa among kaluwasan, magalay ka. Ang mga laping balahan, langit mo, amahan, ipangaan katawan, ulahan kitang tanan, ang Ginoo masalamatan.
Kapahan taong makurya ka, ang sukat kabanhawan sa kulugunta. Sa iba'y haleluya, haleluya, ay kagawa sa haleluya. Haleluya, sa kagaya, sa kagay ko sa Daghang salamat, contingent